Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Gisaulog sa simbahan karon ang pista sa pagduaw ni Santa Maria ni Santa Isabel. Kapila maning misteryo sa Rosario. Ikaduhang misteryo sa himaya. Aw kalipay de. Kining pagduaw ni Maria mao kini ang pagpaila nga ang Dios nga mosulod kanato dili para nato kung dili ipaambit gyud ngadto sa uban ug kini mao'y maghatag og kalipay. Karon usab giduaw ni Maria ang atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Busa uban kaniya atong andamon o atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang panagdait sa katawhan, ang paghigugmaay labi na dinhi sa atong nasod. Ang atong mga benefactors and donors nga kanunay miduaw nato pinaagi sa ilang mga donations, pagpalit og mga slots, ato usab nga iampo nga mabatunan nila ang kalipay ug kasanto sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit O kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nong hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Makagagahom nga Dios, gilamdagan mo si Santa Maria nga Birhen, samtang nagsabak sa imong anak sa pagduaw kang Santa Isabel. Itugot na ngamuyo kami, nga magmatinahuron kami sa Espiritu, nga maglalamdag, o makahimo, unta kami uban ni Maria, sa pagdaig kanimo kanunay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Sofonias. Awit ug kusog o katawhan sa Sion. Singgit o Israel. Pagmaya o paglipay pag-ayo o Jerusalem. Dili na kamo silutan sa Ginoo, giabog na niya ang inyong mga kaaway. Ang hari sa Israel, ang Ginoo, anaa sa inyong taliwala, busa ayaw na kamo kahadlok sa dautan. Niadtong adlawa, ingnon unya ang Jerusalem, ayaw kahadlok o Sion, ayaw pakawadig kusog ang imong mga kamot. Ang Ginoo nga inyong Dios, anaa uban kaninyo, ang iyang gahom mohatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo, ug diha sa iyang gugma, hatagan kamog bag-ong kinabuhi. Muawit siya, ug magmalipayon tungod kaninyo, sama sa buhaton sa adlaw sa pangiling. Miingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo, aron dili na kamo bugal-bugalan tungod niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Taliwala kaninyo, ana ang dako ug santo sa Israel. Taliwala kaninyo, ana ang dako ug santo sa Israel. Sapagkat tinuod ang Diyos, mao ang atong manunubos. Nagasalig ako, ug wala ako mahadlok. Ang akong kusog ug akong kaisog, mao ang Ginoo, ug siya mao ang akong manunubos. Pagkaos kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Taliwala kaninyo, ana ang dako ug santo sa Israel. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang ngalan. Taliwala sa kanasuran, ipahibalo ang iyang mga binuhatan. Isangyaw unsa kahalangdon ang iyang ngalan. Taliwala kaninyo, ana ang dako ug santo sa Israel.
Awitig pagdaig ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhat. Ipahibalo kini sa tibuok kalibutan. Singgit kamo nga malipayon o syudad sa Sion. Kay halang doon diha sa iyang taliwala, mao ang santo sa Israel. Taliwala kaninyo, ana ang dako ug santo sa Israel. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ka. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya, napuno sa Espiritu Santo si Isabel og misulti sa makusog, bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo, nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya, miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagbalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon, ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Kipuka niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan, mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, ug nahinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga tulo ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si
si Maria o si Isabel naghisgot og mga butang nga dili makita sa atong mga mata. Giunsa man pagkahibalo ni Isabel nga si Maria nagsabak og Ginoo nga wa pa man ganito mutubo ang tiyan ni Maria. Giunsa man sad pagkahibaw ni Maria nga tawgon siya bulahan sa tanang kaliwatan nga wa man gani ni pansin niya gawas ni Isabel. So mga butang kini nga dili makita sa mata o dili matugkad sa atong hunahuna. Apan nganong nakasulti sila niini kay pulos sila napuno sa Espiritu Santo. Si Maria gikunsaran sa Espiritu Santo, naa niya ang gahom sa Espiritu Santo, ang kasing-kasing o hunahuna usab ni Isabel napuno sad sa Espiritu Santo. Apil na sad ang bata nga naastiya ni Isabel. So importante kayo ang atong kahiusa sa Espiritu Santo. Muna kining pagduaw sad ni Maria ngadto ni Isabel tinukmod gihapon sa Espiritu Santo. Kamo kining pagsimba ninyo karon dinhi kaysa may gatukmod ninyo ani inyong hunahuna o Espiritu Santo. Mayo. Unsaon man nato pagkahibaw nga Espiritu Santo ang nagtukmod nato or nagdiktar nato pagbuhat. Be, kanaron. Mo ni problema kay matod para ba ni San Juan sa atong kuan sa ato bang iyang suwat. Ayaw mog tuo ha sa tanang espiritu kay dili tanang espiritu nga mo diktar nato. Espiritu Santo naa say dautan nga espiritu, evil spirit. Matod pa niya kinahanglan yung inyong testingan. You test the spirit kung Espiritu Santo ba or Espiritus Demonyo. Hasta ning pagsimba, kining pagsimba usahay ikuan ba yan ni sa isulsul ba yan ni sa daotang espiritu. Nagoy uban sigig simba nya magyaw-yaw ng bana sam nang naong nimuton na mula na simbahan wa naman kay time dinhi ana ang tumong ana sa daotang espiritu pasimbahon kag maayo aron masuko tong imong bana nga yawanon nya ang resulta mag-away na mo or mangabit to siya ikaw sad ikasunod magsigi na sa kagbahay sa Ginoo. Lord, ako man tang gihatag nimo ang tanan akong higayon nganong gitugot man nimong magbinuang akong bana. Makuan sa ka, madiscourage sa ka diri kasabaan pagyud kas pare kay wa marimit ang tanang sobre nga gihatag diha nimo. Na samot na gyud kay kamupay akong giantos dinhi gipalabi man gay nako ning simbahan way batasan ning paria awa na suko na sa kaspare di ba or masawayan ka sa mga ubang mga organisasyon dinhi nga dili sad nimo ka partido ana nya to apay imong banang magyaw-yaw kay wa na kay time para niya magbantay tani kani atong pagsimba bantay ta. Na usahay kanang kadasig nato nga magrosaryo gyud kada adlaw. Usahay tinukmod baya na sa kuan, evil spirit. Purting makaluhod hala rosaryo gyud, rosaryo. Nyag naa gani siya mga kaubas kinabuhi nga di mo rosaryo, masuko dayon. Nga naong mabungbuang dagko di mo sabata, di mo sabat. Ana. So sige nakagpanaway kay di sila kamaong dili magdebosyon sa rosaryo, di ba? Oh, bantay tana. Karon unsaon man pagtesting, giunsa man pagsiguro ni Maria og ni Isabel nga ang Espiritu Santo maogyoy nagdiktar nila. Una, matud pas unang pagbasa, kinahanglan nga makakita mo
nga naa taliwala kaninyo ang dako ug santos sa Israel. Anaa kanabang mailhana nato nga Espiritu Santo ang nagdasig nato pagbuhat bisan unsa kay makakita tas presensya sa Ginoo. Makita nato ang iyang presensya. Dili ang atong presensya lang, dili ang presensya lang anang imong tupad or kanang mga tao. Ang Ginoo gyud atong makita. Kanang imong pagpanglaba diya sa inyong balay, kung ang nagsugo ang Espiritu Santo, makita nimo ang Ginoo diya sa imong pagpanglaba. Kanang paglungag, kanang pagpanglimpyo, makita nimo diha ang Ginoo. Nya kamoron sa inyong pagsimba, nakita ninyo ang Ginoo o Father Siano ra? Magbantay tani. Kay usahay, kusog, kitang musimba, basta nakauyon tas pari. Pero guwak na kita kauyon, hala, ngita, og laing simbahan. Kana, tinukmod ka sa evil spirit. Nganong magpili man kag misa, magpili man kag simbahan. Nganuman, kay wa nimo ang Espiritu Santo, nag-agad lang kas imong makita, nag-agad kas kalibutanon nga inspiration, dili inner inspiration. Bantay-bantay tana. Bebe, pangutan ako na imong tupad na Espiritu Santo ang naggiya nimo. Ina Espiritu Santo ang nagmando nimo karon. Ikaduhang timaan nga inigbuhat nimo sa maong butang, way kahadlok, way kabalaka, kalipay ang naa diha. Lipay gyud, inigbuhat imong malipayon ka. Mo bitaw si Maria ug si Isabel ni ulpot kalipay ang ilang mga kasing-kasing, hastagong bata nga gisabak ni Isabel ulpot gos kalipay. Nya si Maria miawit kaning iyang kaning iyang gitubag, gitawag man ni og Magnificat, the Song of Mary. Ni kantas Maria sa kalipay. Ang general term, malipayon kang mubuhat. Inig panglaban nimo, og di gani ka malipayon, gayaw-yaw ka, kasi kag ingon, way batasan ni mga anak, dagko lang lawas, sige lang ligi diha, pasagdan lang ni mga labhonon, mag-anak ka, magyaw-yaw ka, kisa may gakuan nimo anak, gadasig. Kana, evil spirit. Maglungag ka, niya magsikag yaw-yaw, kay imong banag, hagok pa, hubog pa, nga siya untay tiglungag, siya untay tig-andam sa inyong pagkaon, wa ka andam, kay na, galuko pa, parte nimong sukua. Anak, niya, pero nilungag ka. Ang sa may gakuan nimo anak, evil spirit. Anak. Abisag unsa? Nipalit kag slat, kag gialingugmugan na kaspari, nga sige yaw-yaw yan. Pakonsensyahon mo sa taning paria, anak niya magyaw-yaw ka ba? Palitan na lang ni nato para mohilom ni. Anak, na evil spirit na. Munang malipay ko, nga naay mamalit din, nga mag-ulpot-ulpot sa kalipay, pader nakapalit ko, na-resibo pader, kapalit na ko kana. Holy Spirit, kinagadaan na niya. Kaya malipayon man, pero kana magyaw-yaw, ana, sige, balik-balik ko, ana, pakonsensya. Huwag man ko magpakonsensya, nung saman, nag-announce, nagsangyaw, na ang naay Ginoo, malipay. Ang way Ginoo, magmahay. O, magsige og yaw-yaw. No? Na siya. Muna ha, primero, makakita ka Ginoo, sunod, malipay. Ang ikatulo nga timaan sa Espiritu Santo mao nga magsigi kag daig sa Ginoo. Dili ang kaugalingon mo idaygon. Kung unsa may resulta sa atong gibuhat, ang daygon ang Ginoo. Mao na si Maria, wa siya moingon, ako na gud ni. Pag-ingon gyud ni Isabel, nganong miduaw man ako ang inahan sa akong manunobos. Wa mingos Maria, bitaw, ako ni. Blessed yung kayo ko. Oy, ang giingon ni Maria, gidaig nako ang Ginoo nga nahinumdom sa iyang ubos nga sulugoon
ang tan-aw ni Maria siyang kaugalingon usa ka ubos nga sulugoon, dili angay daygon, pero gidawat niya nga dalaygon ang Ginoo nga mihimo kaniya nga iyang ubos nga salugoon ug naghimog dagkong butang diha kaniya. Kanang tawo nga magsigig daig siyang kaugalingon, giyawaan kana. No. Mao bitaw na nga bantay-bantay mo anang mga vanities karon sa kalibutan kanang TikTok haron lang yung daghan mo view. Kasi may imong gustong daygon ang Ginoo o ikaw? Kanang pagsulob-sulob anang naang mga revealing, labi na mong mga babae, kanang sulob anang mga revealing kay ba pakita gid ang inyong mga part sa lawas nga maglaway gid ang tanan nga mutan-aw. Kuan ana bisag minister maglaway ana samot ng pari. Unya, unsa man na siya, basin ang gatudlo, o di gid basin, ang gatudlo ninyo ana, ang evil spirit, kay kamo na may center of attraction. Bisa ka ng paghimo anang mga balay, kanang daygon gid ang inyong balay, nindot yung pintal, ana, nindot yung design, basin ba, evil spirit na. Daygon gyud ang Ginoo. Ginoo gyud atong tumong, nganong maghimo tani para mudaig ang Ginoo, mudaig. Diha bitay kausa kanang pag-design anang pultahan, iyon dayon kani atong buhaton. Yan ato yung mga design among gitan-aw nga mga nindot sang architectural design. Pero ako gasigi jud kog pamulandong Lord unsa may design dinhi. Butangin na diha 12 mysteries o nya kadang Jesus gyud mo isentro. Mao na Jesus mo isentro diha o kanang di 12 20 16 pila na limo 20 mga mysteries sa rosary. Diya. Haron, igtanaw ni muspultahan, di ka mo siya, hala, kanindot. Magsikingon, mao din ni first mystery, mao din ni, Di ba? Awas ko maingon anyong pultahan, yung nanaasa, duwa ko maingon, ha? Pero nga ako, kanabang, ang ato bang pagbati, nagdaig sa Ginoo, dili itong kaugalingon. Bitaw, muna ang mga pipila ka mga timailhan. Una, makakita ka sa presensya sa Ginoo. Kanabang the presence of God, the holiness of God. Ikaduha, malipay ka. Lipay gyud, kinasing-kasing nga kalipay. Katulo, magdaig kasigis Ginoo. Wa gani ni siya kining mga elementuha, at least kaning tulo, ang gadasig nimo pagbuhat sa maong butang, mao ang evil spirit. Wa ka napuno sa Espiritu Santo, napuno ka sa daotang espiritu. Sige ka na be, lingian na imong tupad. Ina nakapasar ka atong tulo. Ina ni pasar ka sa tulo. Anya i-share sa ni ngadto sa inyo mga membros pamilya nga kanang imong pagsigig cellphone dai dong kinsa may nagtukmod ana, evil spirit o Holy Spirit. Inana ba kanang imong pagkuyog-kuyog sa imong uyab dai nga gasulob ka nang mubo kayong short nya gamay na kayong kawit dire nya hugot kay kaginaksan sa imong uyab padagan anang motor nga way rehistro nya wa say lisensya ng gadas motor, kinsa may nagtukmod nimo ana, Holy Spirit o evil spirit. Kanang mga inana lang gud, check up lang ba kining pagpamaligyag slat nako kinsa may gatukmod ani, Holy Spirit o evil spirit. Mga inana gud, kamo na lay tubag ana kanang imong pagkiskis sa imong kilay, kanang pagkolor nimo sa imong buhok, kinsa may nagtukmod nimo ana, evil spirit o Holy Spirit ana. Kay ang tanan natong buhaton magamay ug madako sama ni Maria, kanunay gid niyang girelate ngadto sa Holy Spirit o ngadto sa Ginoo. Magamay man og madako, ikas kinagamyan ngadto sa kinadak-ang butang, kinahanglang nakakonek gyud sa Ginoo, pasabot guided by the Holy Spirit. Ug diha dapita mahimo gyung malumtaron ang atong kalipay ug kalinaw ug kahiusa. Mao ning atong mga nasod nung mga pangulo sa simbahan ug sa gobyerno,
iampo nato nga magiyahan gyud kanunay sa balaang espiritu. Labi na ning mga bag-o natong napili karon. Ang mga nangapildi sad sa eleksyon, iampo nato nga magiyahan sa Espiritu Santo aron ang ilang pagdawat sa maong kahimtang sa ilang kinabuhi maghatag pod nila og kalipay, kabalaan, makita nila ang Ginoo, ang presensya sa Ginoo diha sa maong hitabo sa ilang kinabuhi. Mao sad to katong nidaog kay ang kanirabas ang nidaog sa mga kompetisyon sa maaning eleksyon, malimot sa Ginoo inig hatag naggahom diha nila, patuyang lang sa buhat hangtod na lang noon maghimo na lang mga yawanon nga mga decisions kinabuhi. Munay atong iampo kay kun wa gani na wa gyud ang tinuod nga kalipay. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag? Taliwala kaninyo anaa ang dako ug santos sa Israel. Di gid na nato kalimtan nga ang Ginoo niya sa atong taliwala. God is with us. Sige, nindog data. Mga igsoon, si Santa Isabel gipasidunggan pinaagi sa pagduaw ni Maria nga inahan sa Dios. Sayop kita nga ang Ginoo uban kanato ug ang mahal nga Birhen Maria, masaligon kitang muingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga kabos o ubos nga mga sakop sa santos nga simbahan, nga sa kanunay modani sa tanang mga makasasala ngadto sa pagtuo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanan nga makakaton sa pagtahod sa mga katungod ug digdinad sa mga kababayen-an, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga asawa nga gustong mamahimong inahan, nga himuon nilang sumbanan si Maria diha sa iyang pagkainahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga kababayen-an nga makabaton sila og usa ka tinuuray og masubsob nga debosyon sa inahan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga kalag nga mihalina nga sama kang Maria, magsadya sila sa langitnong bangkete, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Ginoong Dios, imong gipukan ang mga gamhanan o gituboy ang mga kabos. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Awata o Ginoo, kining among mga gasa, piman sa mundo man, sa gupaw sa tusan. Kining panog, kining vino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, uwasa
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining among halad nga makaluwas, makapahimuot unta sa imong kahalangdon, ingon nga nakapahimuot nimo ang gugma sa labing santos nga inahan sa imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Hangay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nahong. Kaluy kaming tanan nga ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanim. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang nga mga ayon ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan, ugulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampu mo kami, mga makasasala, karunong sa atak na sa kamatayon, karunong sa atak na sa kamatayon. Amen. Amen. Magampo kita. Magampo kita. O Dios, nga ang imong simbahan magdaig unta kanimo nga naghimo og dagkong mga butang ngadto sa imong mga magtutuo, ingon man makamatngon unta kami uban sa kalipay nga buhi kanunay dinhi niining Eucharistia si Kristo nga sa sulod sa tiyan ni Maria giyukbuan nga malipayon ni San Juan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay. Nya mahitabo ra ni kon puno gid ta sa Espiritu Santo. Nya unsaon man sundon lang gid nato si Maria nga nahimo gyung ubos nga sulugoon. Dili ta magsigig daig sa atong kaugalingon. Ugma na lang ko muhatag og final nga report sa update sa atong mga slots aron matingob na lang sa husay og pilay atong gasto og pila say atong nadawat nga slot sa MIP. Ato lang yapong dawaton karon og naay mga MIP nga remittance ato pa mang i-claim ang tuas padala og sa bangko karon pa nato sila mahibaw-an. Salamat kay tanan nga sigig palit og slot ha. Malipay gyud mo. Muulpot ginas kalipay ang inyong tiyan. Basta ang inyong tiyan, ang inyong kasing-kasing. Basta kanunay mong napuno sa Espiritu Santo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Naasap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesu Cristo, nausabi doon sa kadagatan, danagan mo kaming tanan. Ave, Ave, Maria.